palit yay. Mukha ko daan og kuan. Binuungan. So na koy. Magligi kahoy. Yung banda ni, nabuka di sa maduri daan eh. Naglaga kang bindan. Sud nagsako. Ato na laman ay kuan. Sunod. Magsuman ako. Kuan. Suba. Ani sudog sako. Mas lagi makauli ko ang serbisyo. Sulit ko na ang pag-uli. Nah, wala pa niya. Ano ko ay nakatugtog. Ano ba na nag-una? Diha ning mga kanang binuungan as pag ulit das ning agi kay nagkupras masroy. Diya aguban dani gipang bugha ng Mama Julie mo nang masalin mo na panihanggi. Pamaghaan ni na ning sud sa binungan sud na sako. Madun na laman madaginot og magwan-uwan masunglod man sud ni. Kaysa palit pagkahoy manang hanam ning pang-reserve daan. Kaya lang lisira na danig mga hoy, bakilid, di naman masaka, di naman mabangbang panghuganan sa una kay kuan, bakilid na. Manang managinod na lang yung mga takong, binuungan, sandig skilid, kaya maaga naman di madugay, masunglod ng mga dugni. Kaya saway, mahagilap palit ko tagkawila. Amang kay, piki man tulang kahoy kay tipuman. 5 minutes later. Nanguhaday ko og kunsa ni kahanap ring dadon. Magandam na pug ko. Doon na kuan. Mularga na, mulayas na. Hindi naman na sa isa. Hindi naman. Halin na dos Cortes kaning himuon og bula-bula. Pailad sa mga anghilis. Kaya na. Sa mga yun na? Sa ulihan, muli na. Nasalya na, nagbanha. Nala, doon na pabalik ka. Kaya ba ba ng puso? Kaya palitin na ba ni? Kinilo na ba ng puso? Kung nagrado ikaw, kaya napaisang kuhiton. Nay, kamugahin na kita na. Ilam sa likod sa kuan. Tubangan sa bahay, pod. Oh, tulo na kabuok. Kukos na pinday, be.
Lukabok na hanggang doon. Five minutes later. Hello, good morning. Liksi Andia. Anong badi-badi dari naman natog. Doon na kagabi, no? Huwag na ako danis bicycle ako nun yung anit na matog. Sa doon naman ginamata. Hindi naman ang pukaw-pukaw. Grade 3 na gabi? Sa doon silang mata, oh. Kay, naka-assignment. Maligo din sa kada adlaw na paganin mo edad? 8. Walo de isa. Grade 3 na de isa. Sana all, 8. Ring kabernis, mo ito pa kasi mong lula. Hindi sa maluri mo taglaran. Sana all. Ang mamala ko no, paan siya. Na, ulit ni speakers ron. Kaya ning mata na ni mo ulit mas speakers. Family house. Salamat Ben. Ako ito ba. Nung ulit kusbay. Imiyaw. Good morning na. Merkulis sa buntag na. Andam nag-ahang mga datunon. Prepare nag-ahang mga datunon. At least sa armasin. Puso. Nadagkay limon. Kaya hindi kumupalit. Kaya mo ini mga bata asali mong Diyos. Buwang naman eh. Itong saging nga gito ba ni nanay na bahit mo eh. Kani dito ni malimtan. Kaning gigunting daan. Dahon. Grabe. Basta muli lagi ko mo ni. Papakutot inigbalik. Tapos ko yung saging kuhaan sa kanang lalay. Ibuti ko ron og kuhaan bulangoy pila ka puno. Tanawa na og kanang napabay sa linsa ilaga. Wa pa ba mahurot. Yung nabatos upaw nga magpadakong ng bulanghoy atos tracking sa Higagaw. Kaya na may nag-travel nga cruise van na Higagaw. Nito siya nga magpadakong ng bulanghoy. At sakos lahudan karon tanaw nagnaba ko'y madaginot bisag duha ra ka puno. Kang duha ka puno unda naman na maumanay ang manggoron. Bulot pa ko lubi, magdapo ko lubi. Basta kakoy muli kakuton pod halos. Kay ang suliton ba di lugi sa pamasahe. Ako'y kuan dito. Ngita pagaling ko ron og puso idugang daan eh. Ja. Mayo pala man mo tama ko to sa sagingan sa ugangan kay hindi mo to naghan lagi saging dito pero di na. Mas masupos tatay ngano andito man ko nga naaman di man to ahang teritoryo bisan pag tinanam to sang bana dito to pwede ako yung mga to daan pa sa una maglikay ko kay lain mga igsuon ni Liza. Mo nang anira ko sa among teritoryo magtudok. Uban sa ta mukha sa ko manuan sa ko bulang hoyon. Kani ko suwada na ho. Nakakay. Ano magsusutan sa ilaga. Ang garang nabunga na, iabot na sa pagdagan. Pawa mo. Wow. Mama. Nahi. Lagi. Salis ilaga. Pwede pa dahil ni, o kanang narutong nangalata, bana nangalata dito. Sayang. Pero ang nangalata, na dapat yung sunod nga munod. Nagmay na, naghanag nangalata, o. Dagang unod nangalata, o. Pero na dapat gagmay mo sunod. Okay na dahil ni.
Kita ni mo pa, oh. Mga lata. Masa din ang bukan. Ano sila kapuno. Gusto mo uwan na. Ang bukan. Uli na dani. Sige. Bungapod. Hindi ang dito ko eh. Servisyo. Hindi pa dali. Nagkapuno. Nagkanding nila na eh. Nagkanding ni Tiri. Bukan kepuno. Five minutes later. Yan ang puso. Katulong kita nga hanggi tagtad. Yan ang pinagtad nga puso. Diyan na ang katong saging nga mong ba sinanay dia armasin. Gitalipan naman daan kay gasol mo ko nagtakang. Ala balanghoy ni og saging. Nagsaging nga armasin. Palisan o kinilaw. O diara kong puso sa saging mo na sila apa nih apa sih luman kita dia mo nagkinilaw dia maho na din na saging o bulanghoy matong saging armasin dito ba namos nanay dara ginamos o murag daw kinilaw ang puso saging gyapon. Ano to sili na alami? Sunog sili. Oh, pao. Oh. Maunas miyay kay gizang oras ron di ron pang buntag. Sa may oras ni mularga pang gabi eh. Oh, karon rami nagsapon. Oh, sapon nami munag kinilaw. Ginamos dia ada kag sili ug kuan lemon sito dia. Paikag grabing hanga. Lami. Terus tingog-tingog mo kaon. Kung sa saging nanging bukid. Mau kinilaw.